Tagadlaw nga mulabay, gipangita sa lawas ang sustansya. Apan ang kasing-kasing nagahulat sa pagkaon nga dili daling mawala. Diligo ang grasya sa lamesa, aron ng kalag makabaton o kusog. Adunay giyuhaw, adunay gigutom sa kamatuoran nga gikan sa kahitasan. Kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga gilitok ni Abaya. Kahayag siya sa kangit-ngit, sa dalan nagagiya. Ang balaang kasulatan maoy tinubdan sa gugma. Dili lang pagkaon ang makapahupay, kundi ang pulong ni Abaya nga naghatag og tunhay kinabuhi. Bisan unsaon nato pagtigom, sabahan dining kalibutan. Adunay kamingaw nga dili mapuno, kung ang pulong niya wala sa kasing-kasing. Sama sa ulan, sa yutang mamalan, ang iyang saad naghatag og paglaom. Lig-on nga taming sa mga pagsulay, ang iyang tingog atong dalampanan. Kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga gilitok ni Abaya. Kahayag siya sa kangit-ngit, sa dalan nagagiya. Ang balaang kasulatan maoy tinubdan sa gugma. Dili lang pagkaon ang makapahupay, kundi ang pulong sa Elohim nga naghatag og tunhay kinabuhi. Imbis mabalaka sa unsay kanon ug himnon, pangitaon dato ang iyang gingharian. Kay ang iyang pulong matutok balaan, mao kini ang kusog karon ug sa kahangturan. Matag pulong, matag saad,